Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni Santo Tomas Apostol, usa ni sa unang 12 ka mga apostoles ni Kristo, o gianggaan ni siya the doubting Thomas, kay kadto man ni siyang pagpunang pakita ni Hesus, wa siya maapil, niingon siya, di ko mutuo ninyo kay gusto gyud kong mahikap ang iyang mga samad. O sa dihang gihatagan siya ni Kristo sa maong kahigayunan, nituo siya og nagpakamatay na gyud siya sa maong pagtuo. Mahinaot unta nga kita usab pinaagi ni Santo Tomas malig-on sa atong pagtuo og dili na magduha-duha. Iampo nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga mohari ang pagtuong Katoliko, din anaa ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Labi na gyud sa mga nasod nga nanagubat karon sa Russia ug sa Ukraine, nga unta magkasinabot na sila mupaubos na sa ilang mga garbo. Ug ang ato sad nga mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi sa atong mga proyekto, pinaagis pagpamalit og mga slots nga unta punon sa sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. Itugot makagagahom nga Dios nga magmaya kami sa pangili ni Santo Tomas Apostol aron katabangan unta kami sa kanunay sa iyang panalipod ug mabuhi unta pinaagi sa pagtuo sa ngalan ni Jesucristo imong anak nga iyang giila nga Ginoo nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Epeso. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang balay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran
nga maong si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo, kamo usab mga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Daiga ang Ginoo, kamong tanang mga nasud, himaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang kanato, ug ang kamatinudanon sa Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Hesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kung makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, o nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Hesus og mibarog sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot og hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo og ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya,
Ginoo ko og Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kristo. Dunay daghang mensahe ang atong gibasa karon bisag mubo ra ni siya nga mga pagbasa diri sa atong kaning unang pagbasa gideklarar ni San Pablo sa iyang sulat nga dili na kuno ta mga estranyo, dili na ta mga dumuduong, mga langyaw didto sa balay sa Ginoo, kung dili mga lumulupyo na ta. Muangkon ba mo ana nga lumulupyo na mo sa langit? Na bitang akong ingnon nga unsa man ug mamatay ka karon malangit ka pindi lang nas Ginoo pader. Dugay na kay nang gideclare sa Ginoo nga kitang tanan iya natang gisagop nga iyang mga anak. Pero kung kuwang tas pagtuo, pero may langitang moingon, Ginoo mo'y magbuot. Pero Ginoo mo'y magbuot, unya siging buot-buot, buot-buot og puyo-puyo, buot-buot og pangangkon anang mga yuta, mga balay, mga bahandi, buot-buot og kiskis anang kilay, pakulor anang buhok, buot-buot og palaygit, buot-buot og abortion, buot-buot og pahimong laki bisag babay, pahimong babay bisag laki. Nya dayog ingon Ginoo lay magbuot, nya kusog kay magbuot-buot. Unsa man ay pasabot ana? Kuwang sa pagtuo. Way pagtuo. Mo na ang pagtuo githulagway diri sa kinabuhi ni Tomas. Naa siya'y gugmas Ginoo, nya tungod sa iyang gugma sa iyang giila nga Ginoo nga mao si Hesus, pagkamatay guol kay siya, bisag naa siya'y pagtuo nga mabanhaw si Hesus, pero gusto niyang mapamatud-an. Pwede bang pamatud-an ang pagtuo? Kay mutuo kuno ta, pasabot wa na nato makita. Kay kun ato nang nakita, di na na pagtuo, kahibalo na na siya, knowledge, dili na na faith. Ang faith kuno is our certainty of the thing we cannot see. Tuo ka nga kanang imong tupad anak nas Ginoo. Tuo dili. Sige, lingi ingna, tuo ko anak kas Ginoo. Sige, ingna. Labi na gyud iniglingi nimo, mao nay kawatan kay sa inyo, mao nay badlongon kay nimong anak, mao nay bisyoso kay nimong bana, mutuo kag anak nas Ginoo. Pero kung tinuod ang imong pagtuo, kinahanglan mudawat ta sa dili nato makita. Kay kanang atong nakita usahay lipat-lipat ra na. Lipat-lipat ba? Ang tinuod di gid nato makita. Gakinahanglan tag pagtuo aron ta makakita. Mo nang ningon si Jesus, bulahan tong mituo bisan wa kakita. Nakaron para nako ang nahitabo ni Tomas, usa ka okasyon nga gigamit sa Ginoo aron tudluan ta unsaon pag kanibang paghupot og tinuod nga pagtuo. First, kinahanglan dili ta magpadala, di dayon ta motuo sa istorya sa atong isig katao. Kanabang tabi-tabi ba? Yan. Hala, tuwa dito'y birhen nga nihilak. Hala, nisayaw ang adlaw. Hala, tuwa dito'y cancer, stage 4. Nya pagduol niya dito sa ribulto nga tuwa ning kapilyaha, nawa ng iyang cancer. Ayaw dayog tuo anak.
Ayaw to dayon sa sultis mga tao. Labi na gyud moingon, gisudlan ko sa birhin, gisudlan kong Santo Niño, nya usab-usab dayong tingog. Gisudlan ko ni Jesus, nya mausab dayong tingog. Ayaw sag too. Ang simbahan, careful kayo ana. Moagi ginag-process na perting taasa. Doon na tayo pamaagi sa pag-verify. So muna si Tomas, iya tong gi-verify. Wa siya moingon nga di siya motuo nga si Jesus dili mabanhaw, pero ang iyang gustong i-verify ang gisulti aning mga tawhana tinuod bakaha. Kung moingon ko, kung mo palit mo og slot, malipay mo, unsa man, tuo mo dili. Mo palit mo og slot ba kaning atong SBF dag, malipay mo, tuo mo dili. Ayaw sag tuo, i-verify usa, palit usa. Palit ba? Nya inig palit ni mo, tanawa ko noong nalipay baka. Kay moingon lang ka nga, man, lipay bitaw tanya, wa ka mo palit, wa ni mo ma-verify. Wa mo kasabot ana. Mao na pasabot, palit mo. Nuna diri sa ato karong halin, daghanang nalipay. Og inyo ning pangutan-on, lipay kay ni sila. Ang atong halin sa SBF dag as of yesterday niabot na og 30,470 ka slots. Pakpakan na to ang mga nangalipay. Nya ako lang gisigihan gyapon og kwinta ang napamay sigig hatag nato sa 19 slot challenge. So doon na natay nadawat nga 204 ka 19 slot challenge. Pakpak. Nya mingon mo, na malipay bagud ta na. Suway lang. Haron ikaw na sad mo imo testimonya nga malipay gidi ay. Nya gahapon dunay ato dinhing bisita si Father One Rosaroso. Nya nag-mission appeal sila tungod anang Family Life Ministry Center nga ilang pagatukuron dito sa Paypay Daan Bantayan. Daghan kay sila gisulti diri paghuman sa ilang tibok adlaw nga paghimo sa apil sa tong misa, nya nangayo silang mga hinabang. Daghan kay sila gisulti pagkagabi nga matud pa nila dili kuno nila masinati sa uban nilang naadtuan o wa nila masinati, purti gid nilang lipaya. Nya mao ni ang partial pa ni kay kamong mga online parishioners pwede pa man mo mopadala hangtod karong Sabado ang ilang nakuha diri nga atong mga love offering para sa ilang pagsolicit sa ila ditong center sa sa pito ka misa. Ang ilang nadawat nga katong atong special love offering niabot og 194,528 pesos and 85 centavos. Actually, wa gid ni sa misa. Ang sa misa 94,000 anya. Paghuman sa misa dunay ni simba nga ni personal og hatag ni Father One dito sa may opisina nagda og 100,000. So diri gyapon to gikas misa. So salamat kayo. Malipayon kay itong ni-donate niya. Gikan sad sa atong simbahan, sa atong parokya, mipaambit sa taog 50,000 adto sa nilang Father One. Nya pag humanas misa, doon na pag nitonol, ngit na to, nitonol og adide lain din sa iyasa ning kuan tingali ni kuan Father One kay na magini siya lain sad nga donor ni abot sad og 10,000 di na ni dinis ato nya paghuman sa misa dunay ni tonol og sobre nga worth 800 pesos nya ang ilang total gyud nga nadala sa ilang pagpamauli kagabi 255,328 and 85 centavos. Nya kamong mga online parishioners o manghatag pagyud mo makaambit mo sa kalipay
kay ang center dinhi ang kuan man na the Holy Family of Nazareth Center sa Family Life Apostolate sa Far North. Lipay kay sila tungod ni sa atong pagtuo nga kita sakop sa simbahan, dili ta mga langyaw, kung dili sakop nining simbahan, sakop kining atong parokya, sakop sa kinadak-ang simbahan sa tibuok kalibutan, ug kun doon na may panginahanglan ang mga bahin niini na atang mutabang. Dako kay tag project dinhi, sige sad mong tabang, dili yun ko mo hikaw sad kung dunay mo sangpit nato sa atong extra love offering. Ngano man kay okasyon kini nga kita malipay. Okasyon kini nga masinati nato ang buhi nga Kristo. Hain man ang buhi nga Kristo karon mga igsoon niya sa santos nga misa. Kada nato simba, kada nato dawat ni Kristo, that is the real presence of Christ. Ang atong makita kanang puti nga pan or hostia nga consecrated, pero ang atong pagtuo nahibaw nga dunay dili makita dinhi nga tinuod nga niya dinhi. Ug mao na ningon si Kristo, bulahan kamong mituo bisan wala makakita. Kanang inigingos pari, lawas ni Kristo ang imong nakita kanang puti nga pan nya imong hunahunaon og imong dawaton nga kani mauni ang presensya ni Kristo nga dili makita, ang Ginoo nga dili makita niya dinhi. You will receive it with reverence. Reverence ba kanang pagtahod, pagyukbo, pagsimba. Mao na kining atong tupad o kanang inyong mga kuyog sa balay, gideclare masad ng Kristo nga unsay inyong buhaton sa inyong isig katao, mao sanay inyong gibuhat nga rin ako. Ayaw sana yama-yamai ang inyong mga silingan o kanang kuyog sa balay, bisag unsa panagnaong kay naay dili makita diha nga presensya sa Ginoo. Hasta kay kana mga adik, kana bang manuyupay ba? Si Santa Maria Goretti, gi-rape to siya. Ang nag-rape niya 12 anyos siya to, mga 17 years old nga lalaki nga naibog kay niya, pero dili makaakos pagpanguyab kay mura siya burungon ba. Ang iyang gusto iya lang rapon ritso si Santa Maria Goretti. Nagsigig panagang ang batanong dalagita nga di siya musugot nga mo-rape niya ang lalaki. Ang iyang giingon, maimpirno ka ani, maimpirno ka, o gusto ka pangasaw ako pero di man sad ko magminyo, pangasawa laglain. Sige gisag panagang hangtod naglagot na tong nag-rape niya, pero wa siya maingong animal ka, piste ka, inatay ka, wala na. Ang yan sa maimpirno ka ani, maimpirno ka, ayaw nigbuhata, maimpirno ka, di ko gustong maimpirno ka. Sa kalagot atong lalaki, kuha bitag kutsilyo nga 12 inches man siguro itong kutsilyo, dong gabog mga 14 man tingal ito kasamad, gamay kayong babae, bagamay batanon, bakit dong gab hangtod nga bibiyaan siya nga himatyon. Naabot gid siya tingali mga 3 o'clock in the afternoon, kay mga udto man to siya gi-rape. Nagsigi siya sulti nga gusto gyud kong maadto sa langit ang nagbuhat na ko ani. Limot ko kisingan, i-search lang sa Google kisa tong ga-rape niya, og natinuod gyud sa didto na sa prisuhan katong ga-rape niya, nya patay na si Maria Goretti, nya didto sa prisuhan katong lalaki, sigihan siya duaw sa damgo ni Maria Goretti, gikatikay siya o gitudluan siya unsaon pag-maintain og purity og virginity. Og nahimo siyang member sa Franciscan Capuchin mantinga ito, katong maong laki, og nahimo siyang propagator sa kaning preservation of purity and virginity among young people. Moto yang advokasya hangtod sa siya namatay. Nakatambong pagid siya pag-canonize ni Santa Maria Goretti. Kuyog pagid siya sa inahan ni Maria Goretti. Kay bawo siya nga kaning na santa, kay ako ning gi-rape niya ako karon ni anasad ko ga propagate nasad ko
sa virginity and purity. Ngano man, kay si Maria Goretti, naa siya'y nakita niadtong mo-rape niya nga mao si Kristo. Gusto niya nga makita sadto sa nag-rape niya nga naa kay Ginoo diha nimo, nga gihigugma kas Ginoo. Pakamatyan ko ng akong nakita diha nimo. Sus, og mao ni makita nila ni President Putin og ni Zelensky nga kaning kada tawo sa Russia ug sa Ukraine naay Ginoo nga naghigugma ana, dili na maayo nga imo lang ng pusilon, imo lang ng bombahan, kay naay Ginoo diha nga di makita pero nagmahal ug nagatiman, di ta kaakog patay. Ilingi mong tupad katapusang lingi ing na mustaman nakakita na kas Ginoo diri nako. Ha? Lingi ba imong tupad ba ing nakakita kas Ginoo ni anako? O mingon kanisa, wa jud ko kakita. Sige lang, iampo lang na kay makakita ra na madugay. Ana bulahan kadtong motoo bisan wala makakita. Si Santo Tomas, pag-abot na sa iyang conversion nga nakita na niyang Ginoo diha sa matag tao, iya sang gipakamatyan nga hasta ang nagpatay niya din siya masuko, nagpakamatay pod siya isip usa ka martir. Kay kanang usa ka martir magula sa iyang dugo alang sa kaluwasan sa iyang mga kaaway. Muna gihigugmas mga martir ang nagpatay nila. Kay nakita nila nga naa diha ang Ginoo sa ilang kalag nangandoy og kaluwasan sa maong tao. Muna ang banag asawa ang ginikanan og mga anak, kung mauna ni ang atong makita sa matag usa nga naa ang Ginoo diha nato, di kita kaako og away, dinumtanay, labaw tanan, pinatianay. Wa mo roy gidumtan, wa naagay mo gidumtan, impiernohonon yun nya haron mawagtang pangitaa si Kristo anang mga tao nga murag wa pa kay kakauyon nila. Ing na Lord, yawa gi makita nako aning tawhana, pakita ako sa imong presensya niini, kakita dayon ka. Ako sa una, wa jud ko kakita Ginoo dito sa mga piniriso. Sige jud kog ampo Ginoo in taon makakita ta ko nimo sa mga piniriso. Abot kog 5 years in love na kay ko sa mga piniriso, labi na kanang pinakasigag mata nya mukagot yung ngipon kay sigig suyop perting bahua kay way ligo. Anha ginako makita si Kristo usahay, makita gud nako si Kristo nga gilansang sa krus nga ang dugo ang buhok nga humig sa dugo nga nanimaho ng langsi kay gikan pas gabi ing kinulata. Di man mumutuo, sige na, nindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, uban ang pagtuo diha sa nabanhawng Kristo, atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga panginahanglan. Uban sa paghigugma, moingon kita, Ginoo, tabangi kami sa among kahuyangan. Ginoo, tabangi kami sa among kahuyangan. Nga isip simbahan dili unta kita magmakulang sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa mga walay pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa among kahuyangan. Nga mulambo ug mutubo unta ang simbahan dinhi sa Asya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa among kahuyangan. Nga ang mga tiga nga makasasala ug mga walay pagtuo makabuntog sa ilang mga pagduha-duha ug musagop sa tinuod nga pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa among kahuyangan. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo, ilabi na ang mga nagbingaw ug nagmasakiton, makasinati sa kalipay sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa among kahuyangan. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, tabangi kami sa among kahuyangan. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa among kahuyangan. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa among kahuyangan. Nga ang mga matuong nangamatay makaambit sa himaya sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami sa among kahuyangan. Amahan sa among pagpadangat sa among mga katuyuan, dawata kini uban sa imong gugma o kaluoy, kay amo kining gituboy diha sa pangama ni Santo Tomas imong apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Naggatuman kami Ginoo sa among katungdanan sa pag-alagad kanimo, ampingi ang among mga gasa dinhi kanamo, ampingi ang imong mga gasa dinhi kanamo, nga nagahalad kanimo sa sakripisyo sa pagdaig sa pagpasidungog namo kang Santo Tomas Apostol, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug nagtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation og sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maawang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, sama ni Santo Tomas, Apostol, uban ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong anak, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa'yo tamaygon sa langit, ang kalanon namo sa matagad lang, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuha luwas sa
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo man naging harian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini maong akong lawas, nga kung ihatag sa inyong kaluwasan. Dawat akini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giuna sa inyong kapasayloan. Dawat akini sa akong handumanan. Magampo kita. Itugot nga uban kang Santo Tomas nga apostol, ang among giila nga Ginoo og Dios, amo usab nga tuuhan pinaagi sa buhat og kinabuhi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Yang atong buhaton, ato gyong ilhon si Kristo nga dili makita, ang Ginoo nga dili makita diha sa Eucharistia o diha sa atong isig katao. So salamat nga miila nato dinhi nga
kabahin sa atong simbahan all over the world na malit og slots. So mo to no, ang atong halin niabot nag 30,470 ka slots. Ana apay 45,530 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot para ni sa pag human aning atong kumbento nya sa atong 19 slot challenge. Na natay 204 nga naihap basi karong Miyerkules ma-final na ni. Salamat kaayos tanan atong hatagag masipang pakpak pag-usab ang tanan. Nya padayon mo og suporta sa atong kining atong YouTube channel nga Padresiano Ubod para sa ni sa atong charitable fund dinhi sa atong Paris Caritas atong ihatag ngadto sa mga kabos ug mga nanginahanglan ang mahimo niyang kanang denomination or i-share sa YouTube nganhi nato. Sige lang gyud mo open sa atong YouTube channel na Padresiano Ubod nya i-like, i-share ang mga advertisements ayaw skip aron gawas nga ma-enrich mo sa atong balik-balik ug paminaw sa mensahis Ginoo, ma-enrich pod ang atong simbahan alang sa pagtabang sa uban. Ang Ginoo manaa kaninyo manausab kanimo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, kabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, at unday gunangahan ang Anak, ug Espiritu Santo, karunong sa gihan.